Hi, hello mga kabisdak. So ani ano sa bangaton drama. Ako na ko ang pasultihon. So ang ato matatampo ngaron nagngalan og Atoy. Og ang iyang asawa nga pinakawais diskarte gyud para makakwarta. Mo ni iyang gikaproblemahan mga kabisdak. So pasensya kay mo, so sa pila kadlaw wala ko ka-upload kay nabisi in taon ko. Na ako karon sa Pilipinas nagbakasyon. So dili na nato ilangan ato nang isunod ang mga drama kun ako ang pasultihon. Kun ako ang pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama, kinigapan ninyo Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang magigsunan mga kasama, awhagong kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Atoy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kigalahan ang atong magtatampo si Atoy. Kini ako problema bahin na sa kong asawa nga ambot unsa itawag na kuha niya. Pero wise gyud kay ning ako asawa. Aron niyo masabtan ang ako sugilano no. Inaniyo na ko pagsugod ang mga pangitabo. Gadong, tira dadong Pedro, dali. Kanta ta. Kanta dong bro, kantahi ko atong lastang bi unsa to yung kantang lastang. Ato ko lasang kana na musikog langgam. Buka ko kalimokon, himol bule. Himol bole. Himol bule, himol bule, Himol bule. yan. Sa akong gisundan, kung diindikan, ang banyaga di ay may gilom-luman. Gilom-luman, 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 sa may kalibunan. Sa pag-video na sa pag-inday nilaktan, kay di-injeksyonan, di-injeksyon ay sa may bugan. Sa may bugan, sa may bugan, sa may bugan, di-injeksyonan. Man, Di-injeksyonan. diksyonan sa may bugan. Okay, mo na paboritong nanik. Nanik, Nang injection bas may bugan nga di siya Mao kabot. nang yang anak makabiha kay injeksyonan mas bugan. Oh, bisag di kabot. Mubo kay ang produksyon ang kabihat magyapon yung manok. Lima gina ko di mo. Manay, okay kayo? Okay ra ba? Ha? Okay ra unsay tanaw nimo? Okay ra to atong kanta or usban na to? Sakto sa kay unya Sakto di mo kanta mo rusog tong plaka, di ba? Marplakang guba. Marplaka. Bita-bita oy, kanang kuan ba? Ayaw pangamong ng plakang guba kay kini ato ang mga kanta ng mga tinarong di man ni plakang gusto ka mo dawat ang kabuturan ikaw lang ayaw lang pangamong ng plakang guba unsa man kasi unsa man taon kadi ay ha ay pagdawat ana Ha? unsa man mudawat ka nang ingnon kag plakang guba ako di ikaw bahala Ako mo dawat mo ko ana basta bayran ang puntong plakang na guba. Bayran puntong ni kinaguba. ikaw ba ay Mo tayo ikaw ba pamutmut sa paragsa nga bisag bati kitag tingog ingnon to nindot. Inong giding nindot. Oo, natural. Ang sige tag ingon nga bati tag tingo ko niya. Sige, atoy. Tunuin ang Pedro sa pagpamutmut yun. Haday, ngari ka di haday. Ay, dili. Picturean eh. Drawing ran eh. Isa na imong tanaw. Judy
siya ni? Day, dyan siya daw na Ikaw no mga mong pag kasi mong pagabot-buton. Ah. Iamong ni mo Pedro nga kabuutan ana. Di ba na parehas ni mong but-butray gaayon ni mo. Abi, Kilam oy, wag kay laing buhat pulos gid hinanggaw. Ay dro. Laka ulit sa dito sa inyo kaw. Ganahan oroy ka nga magsigig anis bay no. Ay, naunsab sa taon na siya. Uy, para libre pamahom na siya. Kung andi siya dito sa tuwa. Sama ka ron, no? Libre ang pamahaw, di ba, Adi Dro? ay. Sa ato pa pamahaw ra gid ay tuyo ni mo ani mong pagkanhi dro. Di ay inom di ay. Bida. Ato sa napadong. Nya, nganong iyo pa man ang paimnon, nganong dili man nimo papahawaon. Pabamahawon, day. Unsa? Pabamahawon. Mana ba ka nagkaon? Papahawaon na lay guman. Hawari, Dro. Hawari to. Aganahan mo kasi mag-inom sa taon. Awara, day. paimnon lagi. Nya ako, aganahan sa taon ko, ha? Amaw nga, mag-inom-inom lang, eh. Hindi ko man mo pamahaw. Ikaw ano Inom-inom. ba? Atoy. Ikaw gid magtuduan ning Pedro mo inom. Sa una, wa gyud ko kakita nga mo inom ni Pedro in town. Waka kita. Wala kay gibahog naman. Agak pulis ka na. Patay ka. Sa una raman to, nay, pangutan aros, Pedro. Ingnaog mo inom siya sa una. Mo inom ka no, dili. Inom oy. O, inom lagi. Awa. Mo inom lagi kay imo magipainom. Ug pa nimo paim na di na mo inom. Hoy Pedro, ulis inyo. Ulit na dito. Bahaw be, bahaw. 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 Magdakag bahaw. Dito ka bahaw. Sawan. Atula ka, Dro. Wala ko, diyan na mo. Sige. Iwasan ang niya. Sige, Dro. Sunod sa bado na po, ha? Oy, si sulod sa bado. Wa na isulod sa bado. Domingo na lang, Dro. Para Agoy. sakit no. Sakit ta. Hilom na, Sa hilom. mo, mo, ginahin mo. Dro. Napa magugani ha tan-aw magkausa man. Ha? Aksyon ninyo. Tuwag inyo, pauli na. Mupam sahod ba ka sa Kapitolyo, Dro? Kana, why punch out? Bumutas ito'y. Ikaw ba, ba? Ikaw always and forever na gili mo papakauwaw sa akong mga amigo rin ako, no? Hilom to'y, oy. Giluwas ta lang kang hanggawa ka. Ano gilawas? Ganun gilawas ba? Giluwas ta ka para dili ka ma-entonces atong Pedro. Ha? Ano ba? Oh, mangutan na pa ka? Halos kada adlaw na magsiig anis bay. Anhi mamahaw, unya og madugay, anhi pa maniudto. Ay, naunsa. Sagdin lang tao na eh. Maglisod ko tao na kani. Bawa kang wanay klaro pangita. Wago taon, kada kag diskarte anang tawhana. Udagan pa, kortahan no tada siya. Di na siya magsigani sa ato, kay mangitag kaon. Unsam taon. Mao gani no, tabla ra kitay nagpakaon na ng tawhana. Unsa man ana siya kwartang gibilin din nato? Naa? Unsam kaon magili ng mga iro din na. Unsam. Sagdin lang ko na siya rin. Unsam. Magdidaw, magas grasya. Wa ko magdinaw. Gigamit lang ako akong utok. Kay ug magsige nag-ingon ana, kita mo'y maalkansi atoy. Kita'y mahutdan sa atong panudlanan. Unya og kita na unyay wanay makaon. Makahatag na siya natong makaon. Naay mo hatag nato toy. Wa atoy, wa. Mo nang gamita po ng utok nimo. Usahay ayaw palabiin ang imong kamaayong tao. Kay ang uban magbinaro na na. Mo nga kita magminaro na pod ta. Oh, dito na. Tanaw na ako murag nagtinihik lang niya akong asawa siguro. Pero ang buta kag tinihik bigyan niya udaw gini siya. Kay murag di gusto nga kanang may musuh na ko sa mga aba para maglingaw-lingaw. Unya, Mare. Oy, Prikanot, nasaag man. Kumusta, Mare? Si Pre Atoy. Ana man, nga naman, ang tuyo. Ay, kuha lang ba? Ako lang kong gisuro yung kumparing gwapo, Mare. Kay, murag gimingaw na ko da. Wa naman gulmi magkajam ba? Pre Kanot! Ikaw na! Pre Toy! Pre! O, sarap ka niya! Diyan ako na, Pre! Sawa, wakilingaw, tagay ta! Tagay! Di na siya pwede mo inom, pre. Kay may gimintain na siyang tambal. Oh, ha? May sakit na siya, Mare? O, sumisakit di Pre Atoy, Mare? Ha? Unsa, Mare? Day, unsa? Ayaw, reklamo. Piti karon ako ron. Ha? Ay, gibawala naman gud ni siya sa Dr. Pre nga di na paimnon kay mudako lagi ang itlog. Ha? Uy, kuya, wag mo na, Pre. Gidan na ka, Pre. Oo, pre. Murag ingon ana iyang sakit, pero sigihan pa ni siya observe, pre. Basta kay gidid-an na gani ni siya bisan sa pagtan-aw na las ilim nun. Uy, mo ba? O lagi, pre, uy. Sus, mahala ra bas tambal, pre. Karon gani, nahurot na iyang tambal. Naglibog pa kog asa ko mangitag para palit sa iyang tambal. Uy, mo ba, Mare?
Tagpilahom sa na iyang tambal, Maray. Na, mahal ka na iyang tambal, pre, uy. Unya, o pag klaro kung unsa nang sakita. Ay, may launtag di na cancer, Uy, yan, pre. sige, tao di akin na, uy. Wala lagi ni siya tambal para ugma, pre, uy. O, di na siya katumal og tambal, pre. Mudako, gina iyang itlog. Ay, matay, delikado, di anak. Sos, pastilan. Sige lang, pre. Sige, pre, laban lang yun, pre, laban lang. Taloy aragas, ginoo, pre. Kanila siya akong ikatabang, Maray, ha? Di ako'y 2,000, Maray, para ipuno lang tambal mo, pre. Hala, uy, salamat ka ayo, pre, kanot, ha? Makapalit na gitawon, may tambal. Si ato'y magkatumar yung tambal. Sige, pre. Di mo kakapwede nga mo inom, pre. Ayaw lang sa, pre. Ayaw lang sa pugsa. Paayo lang sa, ha? Sige, pre. Mula ba lang ko. Abi mo guna kung may kondisyon ron ba? Di magkaday pwede. Sunod na lang, pre, uy. Og mamaayo na gini siya. Sige, Maray. Arisa ko, Maray. Pre, asa ko, ha? Aray ko sa ila para itong koy. Sige, pre. Salamat, pre. Ina, ato'y salamat, pre. Ina. Salamat, pre! Saan ba? Style na rin, di naman ni mautaon. Unsay dili mautoy. Sabiton mo na ko masikiton. Susbaya ni mo atoy, uy. Diskarte ra na, toy. Una, wa ka makainom, di ba? Og nakainom pa ka, madaot imong lawas. Gawas na madaot, makagasto ka pa. Pero, tungod sa kong ibuhat, naluwas ka. Og unya, di pa ginamao. Gitagaan patag kwarta ni pare kanot para si mong tambal. Mauna di ha, usay pagtuod. Tuod tos parang taon nga, himatiw na ko. Ay, wa pa, oy. Pero, adto ra ginapadong. Mas may nang magtuo sila nga doon na kagipamati para di na sa magsigig panghagad di mong inom. Nakagets ka, ana? Bida sa danang style. Ay, pagreklamo! Kaya nakakwarta ta. Oh, kani 2,000 gihatag ni Panikanot. Ipalit niya tog sud-anat. Bida, hala, kani usaon na mo. Tabak lang ka na. Hoy! Hoy, atoy! Hangkaw. Hak mo ning tawhana. Uy, banga agitag pangutok. Hoy! Kamaayo ra sa kong gibuhat. Nakakwarta pa ko. Nang salod! Nang! Ay, wadi ni sinang salutin na. Napagilakaw. Wadi, diha di ay sinang salod. Napagilakaw. Kaya naman nun ta, bubayad ka? Bayad ba ay? Mamangga may sudanunon ron kay giuna na kong tambal atoy. Wala no. Ay, kapasa na ito si Atoy Tina. Tinood gila nga may sakit to si Atoy. Berta. Masa may sakit niya? Na, mga ganay problema, Berta. Uy, kaya wapa man maklaro kung unsa ginang iyang sakit. Wala. Wala na ninyo gipa-check up. Wa palagi, uy, kaya unsaon. Lisod ba ya meron? Hala no. Usa pa rin yung gibati, Tina. Ay da, kanarang mo inom siya, mudako iyang itlog. Wala, kadelikado ko na anagon. Pero depende po sa iyang imnon. Kay og hard ang iyang imnon, muhubag iyang itlog. Pero og beer lang, murag mamuwara man. Hala no. Uy, basig patanggal na sa doktor, basig kanseros na. Pastila, gara kong isyohan na, umaw na mahitabutin na. Balita yun na si Atoy. Gupirahan si Atoy, gawa na itlog. Uy, pag-anak kita, uy, ikaw giba. Bitaw no. Uy, ipatanaw lang siguro doktor, uy. Kaya basirog. Na, basi magumido na dito sila, Nakuya, dito tayo. Madama hinunang dili na itlog. Imposible isan ana, uy. Ay, to sila no. Kaning, sa dili kang bayad, no? Ha? Ano lang mabayad kasi mga utang? Dili, uy, kanang utang nga sa kudya, bi. Why? Pero na lang sa bado na ko bayaran. Pakuhaan sa ko bugas di yut, bi. Nampu ka kilo niya. Linata lang, sad. Ay, sus. Hindi pala tungod kay masakit to si Atoy. Ay, sus, no? Di ko masugot. Pero sige na lang. Saan nga masakit to maghaday taon to. O sige na lang, pagkuhaon na lang ka. Bisan ugwapo mo magkabay sa inyong utang. Kanil ka magkuha ko. Daan, bigyan ko ikaw. Kadagkan ko na yung kumpra di mo ka na. Kinumpra gani, no. Di ba? Buto ko pa sa buti. Nga kwarta yung kumpra ni mo. Kwarta ba, uy? Inutang man na. Bila, di ba nasa buto mo ka? Hindi na sa kamangutang ro kay hapit ang sweldo na mo. O gili ko mangutang, unsa may kanon nato. Bida. Wa de ka kanang wala ni sude ang bugasan de. Wa na, uy, wa na nahabilin. Bisag buk-buk dalas bugas, wa na. Di asang nahurot ah. Ang angog di mahurot.
Sige magkagpanag amigo nimo dinhi. Ah. Unya ani mamahaw, usay man ni udto pa dinhi. Hurot ang bugas. Ay, Mao na nag-ingon ako nimo. Mao na. hindi mo kanong utang anak. Ito tindahan ni ang salod. Oh, pautang sa ganun, mapakakabayad sa itong utang nila. Pautang ba oy? Giyon sa di mo diskarte, Ako pa. be. Ha? Giyon sa di mo diskarte. Gidiskartihan gani no. Giyon sa lagi di mo pagdiskarte. Akong giingnan nga maglisod pa tag bayad sa tindahan kay giunan ako imong tambal. Ah. Karon na lang inig Sabado. Bita, giraso na sa dani mo ako itlog. Unsa di ay? Pautangon di ay ta og di pato na ako giingon ato pagsulti. Naunsam taong katoy oy. Sabta na lang gunagod diskarte ni. Tila! Bita, ikalakis kong asawa, mauwaw ng pinunta mo gawas. Daghan kayo ko mga amigo ng ginabang ni panabi ko sa kagwaga. Doon ako yung sakit. Pre! Pre, toy, pre! Si pre kanok pa ni. Pre, gusto ako Pre! Solve ko, pre! Dali pre! Dali pre! Pre! Ah. Ay, gyari tagyo ka kay nablaka mo gugos balita ba nga may grabe ang kuno mo sakit. Haon sa pre? Kabuto no na mo kuno na imong itlog. Ha? Pinsulti ano? Dapat na itlog mo na. Pinuwak. Di kinsulti tao na pre. Ay dito mo gugos tinahan ni ng salon, yung kadungog ko ng balita, pre. Unya nagsultihan na nila dito si Maritina ni. Isis. Bita. Pati yun sa kanahang dako. Pati yun. Pre. Pre. Wa pag na nimo gipatanaw doktor, pre. Pre, kay ko ako lang sa nang tumarag herbal taon ba. Kay ingon man sila nga dako kuno kay katabang ng herbal taon. Mo ba? Nya gawat percent pre, awa ko'y kurte pa check up pre. Lisod mahal doktor. Luya taon mo, pre. Sila, pre. Tabangan ta ka. Gusto na ako nga sa di pa ko makalarag balik sa gawas. Matabangan ta ka. Salamat kay pre. Tungod sa kabuuan sa mga asawa, nagtuon yun ako mga kailang doon ako'y sakit. Mao ni hinungdan nga, daghan kayo napadata og kwarta. Kung akong asawa iniguli sa amo, makakwarta sa taon, mura ko gibaligya ba? Unya, di na ni mahimo. Di na ni mayong gibuhat ko asawa. Mura ko gitungo. Kila paggangon ko ni hinanggaw niyang buhat. Ano ka? Aduh, atoy, dali. Pagdali dong, higda sa panig. Higda. Higda panig? Higda sa panig kay ni Asra si Kapitan Dado. Si Paridado, ano man? Ako magod silang kanang giingnan nga naglisod na ka kay ni buto imong itlog. Usa? Sige na. Unya pag yun si Kapitan ni hatag na og 10,000 kay para tabang kuno nimo. Nya karon kay mo animan, mutan-aw sila nimo. Unya? Higda lagi diha pagbuko habol higda. Ay, ikaw juduha. Ana, pagluya-luya ha. Aron inon nga masakiton ka ha. Kay ug mahibaw sila nga wala kay sakit. Patay ta, mapriso ta. Higda na, sige na. Pag sakit-sakit gid ha. Bes, kanang yung minute na acting ha. Pagdali na kay di ala sila higda na. Ano? Mao ni ako problema kay muro na dakos pangila din akong asawa. Hadlo ko nga basin bahuan siya sa tinuod nga dili ko masakiton. Nya, naarabag yun nagduda. Saon din ako. Palihog tambagi ko niyo be. Padayon na mo inani nga masakiton ko si Bako lang taon. Usahan ko kabay pasultiyon. Atoy.